Mga anak nga nabiktima sa pagpangabuso silang amahan ana karon sa kustodiya sa City Social Welfare Development Office kun CSWDO sa Dakbayan sa Talisay. Kini aron ipaubos sila sa psychological therapies. Una kining kaso nga natala sa Dakbayan nga dili lamang mga babaeng anak ang gipahimuslan, lakip na ang mga lalaki. Si Chona Carrion sa exclusive report. Gipahibaw ni Filipa Sulana, head sa CSWDO sa Dakbayan sa Talisay, nga gibutang na nila sa center ang pito ka mga anak nga gilugos sa ilang kaugalingong amahan. Tulo ka mga lalaki ug upat ka mga babay ang gipanamas-tamasan sa ilang amahan diya sa barangay Haklupan. Mato di Sulana nga ang mga anak nga biktima gipaubos na sa medical examination ni adtong miaging semana. Ug karon i-assess nila kung unsang matang sa intervention ang ilang ihatag sa mga biktima lakip na sa inahan niini. For referrals sila sa psychological evaluation. So based on sa result, then we will be providing mga psychosocial therapy sessions sa mga bata. Mo-coordinate na niya po sa DepEd kung mahatagan sila og alternative mode sa ilahaon niyang pag-eskwela. I-arrange na po na nato dito sa DepEd. Nasayran nga ni adtong Miyerkules sa gabi, unang gialarma ang maong suspect nga armado di nasakmitan siya og armas de fuego. Apan pagkahuwebes miadto ang iyang pito ka mga anak ug asawa sa Talisay City Police Station ug misumbong sa kababuyan nga gibuhat sa suspect. Ang amahang suspect hugot nga gihimakak sa pasangil. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang, Bisdak.